Prepare na to sa lechon belly kay wala tayong whole lechon kasi ASF. So, kuha na ni siya 6 kilos nga lechon belly. So, muna siya itong timpla, very kuha na siya, very sayon, very easy. So, a lot of salt. Ano siya. Na. Dili gid dapat unda ako magbuhatan ni ako uncle kay grabe gid akong panghinambog nga may mulit siya nahubog man. Hubog ka may makinan tanglad kol. Tanglad oh. Oo, dako. Hoy, lechon belly man ng isa ka kilo. Ha? Like bawi mo. Usa man na. Bawi na ikaw na tanglad ni. Duha kini kamay kun. Gamay kang gikuha ni uncle. Ano sa kilo? Good. Gano nung dali mahurot. Bangin na pa kay kulang na kay pa. Gikuha ni gi. Oy, imo na ning giugasan? Wala. De, wala. Sugat. Kita kami aro. Ingon mo siya ang gulo sa luyo do. Te, aman ang kuha na ni te. Aman ang arroz. Galing ba? So, mula ni mga kabisaya ko lang matag-ahos. Sabi kayo sila. Natay. Atsan. Natay. Bombay. Bala ng mga sabada. Kanis ang kul. Wag ini klaro sa ang kul ba. O, daghan kay dahunan guys. Ni mo geng. Dara. Lagal ka oh. And Dali ka ito. asa tong black pepper diri gang? Wala na, harap na. Dali. Ato ilan na dito yung daghan ako. Wala na eh. Katong nagdala man kog dahon-dahon paminta ti. So, ang ahos. Ano na gud siya mga kabisaya? Mura na kagadula-dula. Wala na yung gibalit. Wala na ay. Dahon paminta. Butawan na to siya sili mga kabisaya kay para hindi kayo dali mga ano ba ni mga tao dik may halang. So this is it. And this is my final product. So ready for grilling mga kabisaya. Wala na lang siyang tanglad o dahon paminta. Kainom lang. Nakainom na lagi daw, dili ko nahubog. Ubog eh, di ka matultol. Sakto ginay mo ko. Nakainom lang pero dili hubog. Thank you so much. Very good. Napwede lang ito mag-ice, B. Nagbalik tanglad sa kuan losod, wala din. Nay, napwede mo tanglad nga na may taumana naman, oh. Oo, man mo. Kisa mo na. Very good. Ay, pala kulang ay nilda. Sa phone pa, sa butanganan pa lang yung dog soft drink, sa kian na mo tanawon. So, wala na ka rin, padayon na ng mga ingunana. Te, kuno siya nahubog, te. Kaya nakaulit pa man kuno siya, pero nakainom siya. Gingang ko na. Gingang ko siya, ging. Ay, yan kang siya na. Wala mo ko nahubog, makaulit pa bagugog, nakahubog ko. Nahubog ko, nakainom lang. Sinula din doon kinasa nagulito ni Papa mo. Kuan ganimi magluto ng lechon belly mga kabisaya, bisan pag sa oven, ako yung timpla sa pagmahuman na kaning suka. Kusog kaning siya maka-crispy. Sikreto na rin nato ha. Ang uban lalahi man, ang uban ay soft drinks, ang uban ay gatas, pero sa kuha, base sa kuha, dugay na ako nagamit ang suka. Tapos, after sa suka, asin dayon. So, we'll see kung crispy ba gyapon siya, if ikalayo siya na mo akong gipahid. Asa asin? So, if ever nga dili siya ma-crispy later, at least we try. Asa na magigasan kay? Takang na din niya ani, after 30 minutes, ayan na din tamo trapo of oil. So, ready na ni siya. Ready for grilling!
Og muna niyang itsura mga kabisay after 30 minutes. Medyo napagod siya with so kay kusog king kalayo. Si Uncle untang magluto ani pero gakatumba-tumba naman. Wa naman na mao. Anyways, dili mga expert ang kaluto ani pero muna kusog king kalayo. May kumulutog lechon belly basta oven pero kan kalayo murag dili gid pa nako ni siya. Di pa ako kabalo gid ani. Ang magkamukha ba? Hay, salamat. After 2 hours mga kabisaya, arang nagyud ang color sa lechon belly, no? Ikawori na ko ganyan na kag-action siya kalagom. May kuno unsa naman ni nalagom naman kay niyo din. Nasi dragon ako Uncle o number 1 ko nakapalahubog. Ang kaliwat sa ko mama nga mga lalaki, puros mga palahubog. Finally naluto na jud ang lechon belly mga kabisaya og happy na sad tanan kay kompleto na sa datong handa, no? Dinapit na pud mga butang mga bisita ana ang moment. So, ali guys, mga una ta, and happy birthday Lula.